sa kaawit. Adlaw ka ninyong tanan ng mga sukik na paminaw ni nga dumanan sa kaawit. Inguman sa mga artista na magatawag kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Angie. Sa di ba nagusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paling sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, iingatan ka. Recorded by X Thunder Gaming. Huy, Yads! Wa pa ka mahumandi, ha? Uy, daghang ibilin trabaho si Sir na ako, uy. Sukat ka ni-absent kong pila ka adlaw tungkol ka nagbantay ko ni Mama sa ospital. Iyan akong gano'n ka ng mga trabaho kong dinhi. Ay, sos! Murabi kagkaroon pa ng atong manager, no? Ay, to na, Yads. Manglaag na ba mo yung gabi, eh? Basin o ganahan ka mo ba na mo? Ay, dili pwede yads, uy. May makabantay ni Mama. Kanatay mo igagaw? Ang to alas 7 sa gabi ra akong giingon nga, bantayan ni si Mama. Kung mulapas ko, lain na siya gabayad. Inadlabi akong bayad anak niya para lang makabantay ni Mama. Ah, grabe. Di madaghang yun, bisag igagaw mo? Di, gyud. Magyaw-yaw pa mag-ani. Pero sige na lang, uy. Paubos lang yun yung kabos. Ay, pinasa ko gustong musamok sa isuon. Nalisay kagaling yung pamilya, napay upat ka anak. Huwag di ko laing saligan, Yads. Ang ako rin kagalingon. Yads. Anak, pasensya na yun ka, ha? Gikan pagkadik ka na trabaho, diritso na yung padirig ating man ako. Sus, si Mama Baya. Huwag niya problema na ko, Ma. Kuna apala kitunta tayo kwarta. Makapahuay ra kitunta ka na. Kasi kailan ko mauya ay kabalaga. Dili sangtod-sangtod inguntaan ni. Nagtuyok ang kalibutan, Ma. Naaman to ta sa ubos karon, pero maabot ang panahon. Nagkatasan unya mo ito as ibabaw pohon. Nahibaw ko nga matuman na, anak. Kaya nakita na ako kung unsa ka, kakugihan o papuutan ka pagkaanak. Ay, salamat, Ma. Yads, basin o ganahan ka mag-reseller sa baligya sa akong uncle. O sa mga product, Yads? Mga make-up good? O bisag unsa basta mga pangarte sa babae ba? Naa say mga sabon, suwayi. Ha? Inong uncle ang namaligyan, na? Oo, kaya mo may kusog. Mao mo na napilian niya. Sige na, Yads, pa maka-extra income set ka pa. Oh, sige ba? Yads, kung sa may opportunity nga makakwarta ko, i-grabe na nako. Kana! Ah, sige. Ako inon ako, uncle, ha, para kamo may mag-istorya. Pwede gid kayo, Day. Naghalin magadi ko daghang nga lalaki ko. Ikaw pa ka? Lalaki mo sa kuya, nagbinabahay lang ko. Ay, akin ni kuya. Kinahanglan ba kung mupagaw sa kwarta, kuya? Ayaw na. Ani na lang. Pang picture ni ang mga balikya. Aron mo imong ipakita sa imong mga customer. Unya kung naay mo order, ari ako dayon para makuha nimo. Daghan magong stocks. Ay, okay, kuya. Salamat kay kuya. Karon nga, na may opportunity nga makakwarta ko dak-udak ko. Ipindis ko pa pa rin kamot, di na din ako sikan pa. Muliho kog maayo. Mukayod ko para mahawas mi ni Mama sa kalisod. Manganbas kog maayo, aron madaghan-daghan kog halin. Wow! Biliban ako ni mo, Angie. So, sa pila lang ka adlaw, daghan na kay kaghalin. Dili gina ikahibong, tiyo. Kaya daghan man na siya mabaligyaan, good. Daghan na siya og friends, kay maayo galing tawa kong Jumega, good. Ay, nanintamo na sa kog maayo, kuya. Swerte kay ko nga naka-reseller kung sama nimo. Dako na gani kayo kag halin sud lang sa pila ka adlaw. Unsa na lang hagon, muabot og pila ka semana. Buwan o tuig. Maugit, tiyo. Padayon na ka na, Angie, ha? Naiba ko nga, mulambog dun ka, anak. Salamat, kuya. Oh, Ma, nanagkadagang stocks sa mong tambal, Ma, ha? Di na ka mahutdaan, na. Ugod kamay lang kanyang habilin, paibaw abayin ko, aron mapalitan, ti kadayon. Salamat kayo, nak, ha? Ug salamat kay sa imong grabing paningkamot tungod sa imong pagpangga nako. Unta, dili ka mausap, Angie. Ay, si Mama. Ay, kapala ka mo, uy. Dili ko mausap. Makwartahan lang ko, pero ako lang gihapon ang Angie yung nagpangga o nagmahal ni mo.
Recorded by X Thunder Gaming. Anji, ako chika di mo. Uy, usa man na hari kya? Ipalit man ko sa baligyan ni mo sabon, no? Oo. Hindi ka yun man ko. Mato ni palit ko 5 kabuok ni mo. Unya. O isuway na kong baligya. As in, daghan kinakaw yun. O tako'y 25 ka orders ka ron. Uy, tinuod ka! Wow, yung kayo. Mang please lang, kuha ng stocks ni mo para matnan ako sila. Sige. Ay, kabalag ka. Karoon man sa tong trabaho, muadto magyug ko kay magkuha sa kong mga orders. Iapila ko ng imo. Lord, salamat kaayo. Wag yung kunin mo pasagdi. O salamat kay sa mga grasya mo gihatag na mo. Ako yun ang ampingan, Lord. Hinay-hinay na ako mapalit ang tanan akong mga gusto. Hinay-hinay nang matuman ang akong mga pangandoy. Ma, pag-ilis. Ha? Nga naman na. Mangyakaw ta, ma. Ay, mag-unsa man ta din hinak. Ay, hala kanindot sa bayo. Ganahan ka, anak? Kinsa may di kanahan anak nak, uy, kanindot anak. Ay, ato na, ma. Ha? Ug sugod karon, anak na tapuyo. Anak, tinuod ka? Salamat, nak. Salamat. Nak, busy ka? Ay, dili naman, ma. Gikan ko nagkwenta sa mga halin. Nga naman unta. Kuan ka nang dinhemang ko di mong ikagaw nga si Jerome gahapon. Ikaw untay iyang tuyo, pero nilakaw man ka. Mau ba? Nga naman unta, ma. Manghuwam ko no siya kwarta, nak. Manguha mo kwarta? Di mo ganito magkahangyoan na niya sa panahon nga na kinahanglan pa tama? Kinahanglan nga tanan itong ipamalihog niya na ibayad. Niya karon manguha siya kwarta? Oy, di ko masugot mabahala siya. Pero, Ma, wala na ko pamunita ang kwarta sa daan, ha? Grabe ako pa ning kamot og tahaguan ni. Ug wa tay utang kaubuto ni Jerome. Kay binayran ang taninang pagserbisyo din hinato. Oh, Atrisa, may kinasuloy mo. Ang sige manig pangita imong pakumangko nimo. Giningaw ko no siya nimo. Og napod siya hangyo. Usa man na? Angie, pwede ka mo watch akong performance sa school next week. Masayaw mo ko, auntie. O, tanan kong anak ka. Oy, ka-sweet. Sige dong, sige. Muadto si auntie ni mo, okay? Yay! Thank you, auntie! Angie, di apa man lagi ka. Pinakukbutan ka sa performance ni Dudong. Ambot na kag manayon ba ko dito, maoy? Wa ko mahibaw, Napa ba ko'y maabdan, wa na. Daghan pa magugugi trabaho. Pero nak ni saan baya ka? Upila na sad kahigayon ka pirmi nga, wa na sa tapok-tapok sa atong pamilya. Di ka ba makasabot, ma? Busy ko. Nagtrabaho ko o nagnegosyo pa yung ko. May magnaglingaw-lingaw ako din, he? Nawarta ko, oy! Oh, Angie, pero nak, gusto lang nako nga makauban ka na mo pirmi. Dili pod sa tandang higayon, magsikik kag trabaho, anak. Sapa ka na, ma, oy! Kamu sa'yo makapahimo sa tanan ko pa rin kamot, ba? O ayaw ko pogngi, hindi na ko gusto mo balik ta sa kalisod. Angie. Dili kita maayo imong gibuhat, Yads. Oh, ako ni noon mo'y sayop. Naniningkamot ko trabaho para namang duha ni mama. Pero sayop nga gingon adto ni imong mama. Pila na lang na nahibiling tuig sa imong mama, Yads. Sabta talaga yung inahan mo kung sa may gusto niya. Ay sus, nilang sa siya ang imong reklamo, Yads, oy.
Swerte siya. Kaya nahatag ako niya ang tanin ng pinahanglan. Ngawa na ko siya pasagdi. Yads, Luto na ni. Okay na ni. Uy, ako naman di ay. Pero upang ko makakita ni mama nga ni bangon. Ako siya doon sa kwarto beron. Maniod ko na mi. Mama. Ma? Mata na. Ma? Ma? Ginoo ko. Ma, tubag ako. Ma? Ma! nako mataos ang imong mama, Sir Angie. Unsa, Dok? Huwag ang cause ani kay na-cardiac arrest siya. Dok? Just pray for your mama, Sir Angie. Dok? Ma? Ma, sorry. Bago magunahon na. Nagmahay kong gihot ako ang tanan akong oras sa trabaho. Sikong lang nasa itong kaugma. Pero napasagdan ka, kato di buong pamilya. Pasaluwag ko. Pasaluwag ko. Ako isaan nga, mamawi ko ni mo. Basta mamata na lang ka, Ma. Please, Ma. Mata ka! Dok! Dok! Sa pagkakaroon, dili pa makaistorya dayon si mama nimo. Kay hinay pa ang healing niya. But she's okay. Mao ngayon ang kabalaka. Salamat, Dok. Thank you, Dok. Thank you. Nagkadaog ka to, Ma. Okay na ka. Huwag ako'y bahalang mo, ati man mo, Ma. Akong ihatag ni mo ang tanan ng oras. I love you, Ma. Tinuod, lisod para na ako ang pagbahin-bahin sa kong oras sa trabaho, sa negosyo o sa pamilya. Pero di ko gustong usikan ang mga nabiling adlaw sa kong pinanggang mga mahal sa kinabuhi. Di ko gusto magmahay usab. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN.